Wala pagampo. Amana mo ang magugmaon, tuburan ka sa kayo o kaluoy. Ikaw ang among bisaligan sa tanan panahon. Bani kami karon sa among pagabuhaton nga pagampo o panagambitay sa imong pulong. Kami nga imong mga katawan uban sa pamilya nga hinupong diha sa imong gugma. Tabangi kami sa imong mga pulong o sa ingon na mahimo kini namong giya o gabay sa inadlaw-adlaw namo nga pagpakabuhi. Pagbasa sa Ebanghelyo, Matthew 26. Nakigsabot si Judas pagbudi kang Jesus. Unya ang usa sa napunog duha katinunan ang ginganlag Judas Iscariote, miadto sa kanagkuan sa mga pari, umiingon. Unsa may inyong iganti kanako, kung itugyan ko kaninyo si Jesus. Mihiyap sila sa katluan sa kasalapi ng sinsilyo, kung ihatag kini kaniya. Sukad ni adtong adlawa si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudi kang Jesus. Nakigsalo si Jesus sa iyang mga tirunan. Sa unang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, ang mga tinunan miadto kang Jesus ug nangutana kaniya, asa man nimo gusto ipaandam kanamo ang panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo? Si Jesus miingon kanila, adtoan ninyo ang usa ka tawo dito sa siyudad ug igna siya ang magtutudlo nag-ingon, miabot na ang akong oras. Ako ug ang akong mga tinunan maghimo sa kasaulugan sa pagsaylo dito sa among balay. Ug gibuhat sa mga tinunan ang giingon ni Jesus kanila, igigna nila, giandam nila ang panihapon. Sa pagkagabi si Jesus ug iyang santos, padalinghugi ang among mga pag-ampo kabangi kaming tanan sa among kansatag sa kapagtawag aron kadunganan ang among kapugi pagtuman sa among mga katungdanan kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang imong ginharian matuman ang imong pag-uot sa mga imong salamat.